Pagpili ni Jesus sa mga dusi ka apostoles, mao ni ang iyang mga sinaligan aron mo'y musugod pagtukod sa tinuod nga simbahan nga mo'y ato karong gisunod. Ang naguna gyud nga buluhaton sa mga apostoles, matud pa niya diri, ako mong gipili aron makiguban kanako, niya ako mong ipadala aron pagwali sa maayong balita. Makiguban niya, niya humandayon, ipadala. Kini siyang pagpilia o kining maong misyon, di manis sayon tingaling tumanon sa panahon nga sila ba sa una. Kaya sa unagong panahon, basta musupak kas authority ang silot, patyon dayon ka. Mauna nga, wa na ka ng human right sa una, wa, the right of the emperor, the right of the king, maoragyo'y masunod. Muna si David sa unang pagbasa nakatagamtam siya aning klasihas batasan, nagtinarong siya og alagad ni Saul nga iyang hari, pero gipangita siya sa hari kay patyon, nagda pagyog mga sundao ana kay di ka claim si David nga oy mahal nga hari, mo file ka kog appeal, oy mo appeal ka ko kay unsao man ang imo muna, against muna si human right ang imo, wa man ko isa na ang hari man mo'y magbuot. Pero ang Ginoo mipakita nga siya di ay gyud ang tinuod nga manalipod ug maghuhukom. Muna nga ang maayong balita nga ipawali ni Kristo nga ang Ginoo gyud mao'y hari. Muna si Santo Niño nga atong gidebosyonan nga mao ang Dios nga nagpakatao, gitawag gini nato siya og hari. Kumusta man mo, hari ba si Santo Niño sa inyong balay? Nang nakalitan man mo, why Santo Niño sa inyo? Na, niya hari si Santo Niño. Di mo nga ito magyaw-yaw. Di mo masuko. Oh, wak mo lagi mo tingog. Oh, na siya. Kung muhari si Santo Niño, pasabot, ang gugma mao'y maghari. Kay batubalan igod siya sa gugma. Magnet of love. Di sa to pa. Gugma gi mamagnet dito. Oy, yawa manoy mamagnet noon. Singhag dirib. Yaw-yaw dito. Pamuyboy. Manunglo pa usahay. Binakakay to the max. Di ba? Mauna. Amay, swerte mo. Kamungwa magbuhat ani. Congratulation. Pasabot, naghari giyod si Santo Niño. Si Hari David, nahimo siyang hari kay gipili siya Ginoo. Bata pa siya. Abatan on ba? Karon kay nasina man niyang hari nga gulang na si Saul, di man siya giyon mo give up siyang gingharian, iyang gustong patyon. Murabag si Saul murag naliwat ni Herodes nga pagkadungog niya nga naanay hari sa Israel nga mao ang Mesiyas, iyang gipamatay ang mga bata kay haron di na mudako ang Mesiyas ba, kay inigdako mapildi niya siya, bata pa iya nang gipatay. Una si Saul nangita siyang David kay iyang patyon samtang wap akatukod og gingharian, gatago-tago raman taon tos David kuyog sa pila ka buok niyang mga loyalist, mga iyasang mahog o mga sundao ba. Gipangita na niya kay makapundar naging harian, patay ko ani, sulungon ko ani. Oy, gitugyan sa Ginoo si Saul. Dito slangob, sugo, slawas, nisod siya, niya kanang musod kag langob. Ngit-ngit baya na niya si David o ang iyang mga sakop, dito naman daan sa sulod. Di sa ato, papara nila ni David ang langob, hayag. Kaya madugay na kang muadtog langob, muhayag mo na.
Sisa ulwa ka kita nga na ada yung mga tao diha. Gitabasan pang David ang iyang sid-sid, siyang sinina, siyang espada, pagtingitingal itong haita kay wagod kamatngon si Saul. Di o gidugsak patugritso, aperting pataya. Pero si David ang naghari, siyang kasing-kasing ang gugma sa Ginoo. Dali kay siyang nakaingon, di nako patyon kay pinili rabanis Ginoo, niya gihigugma biya nako ang Ginoo, nganong patyon manako ang iyang pinili. Nindot, ano? Og naatay kinaiya ingon ana ba, pinili rabanis Ginoo, nganong ako maning kuralon ang ilang agianan. Ang inana, pinili rabanis Ginoo, binuhat rabanis Ginoo akong silingan, nganong ako maning libakon. Ano? Anong mura mamog, dili mo to sa akong analysis? Ako lang yung gi-equal-equal ba? Ana, pinili rabanis Ginoo ang akong bana, bisan tinuod og palahubog kay ni sugarol kay ni pinili ni Ginoo kay binuhat gini niya, nanong ako maning yawyawan. So ikaw di ay kita di ay nga nahigugmas Ginoo, kamaong mo higugma sa mga pinili og hinigugmas Ginoo. Di ka mo nahigugma mo sa mga gihigugmas Ginoo. Pusga. Okay, practice-practice kuno na inyong tupad ing na gihigugmatika. Amen. Kay ini mo bianas Ginoo bisag patyon no na kay na pero oh, wa mangge mo muling gani gihilasan man mo. Hilas ba? No, hilas paminaw labi nagwa kay kakaila nya tupad nimo or kaila ba ka ka nabuangon kay nas tanan. Moy murug managana kag ingon gihigugmatika. Imong naho na lami biang patyon na. Asi gina lang ini kulit na las yung balay si Harold digin mo kaingon dito mga pinili biasa tos Ginoo katong wa manimbaron to ato dito ay galuko pa kay kadlaw na natog eh, sige in tao kuan eh nana may quarantine nana may signal sige na sag internet may panoog no? Nangit-ngit ang panahon kay magsuga rag kandila sayo kay matog karong ni balik na suga balik na sa signal pasta dugaya matog ana. Pero pinili tos Ginoo ing nato ay giuli nimo gihigog mata mo ay pakapini mga buanga mo ay na sa usay gihigog mata mo mga buanga mo ayaw pakapini muna si David iyang gibuhat ang pinili is Ginoo higugmaon ugmaon ni ang kinaiya sa mga nagsunod sa Ginoo dili kamaong mudumot og kaaway. Si Saul gud pagkadungog niya sa gisulti ni David nga akong gitabasa ng sid-sid sa imong sinina pero di ti ka maako nga patyon kay pinili kas Ginoo niya gi-describe pagyud ni David mahal nga hari kinsa may imong gipangita patay nga iro o pulgas. So ang pagtan-aw ni David sa iyang kaugalingon mura ra siyang iro mura ra siyang pulgas sa iro ikumparar ni Saul na hari nagpaubos siya pero si Saul tungod sa pagpaubos ni David ni hilak si Saul eh. Nakaingon siya pastilan David mas buutan gyud kanako kay ang akong kadautan imo manggibaslan og maayo kamo na itaw nga magsigig lutos nimo, magsigig daog-daog nimo, kamao pa kang musmile anang tawhana? Ako, ambot ka, kamao ba ka kung musmile? Ambot lang ha, kanabang tao ba nga magsigig yung libak nimo, ang tanan yung pagdaot, iyag yung buhato nimo, kamao pa kang muhimog maayo ananiya? Congrats! Kung kamao, kinsay kamao nyo din eh, taas ko ng kamot, bi, kanang nakabuhat na anak. Kanabang tao nga ang iyang pag among-among nimo di lang ingong limit laga may patyon yung kaniya niya buhaton ginaniya tanan niya ikaw mo buhat lang yapong kagmaayo niya nawagtangan gug balay si David di nagod siya kauli dito sa iyang pinoyanan kay tuang mga sundao ni Saul gaandam kay patyon siya pero kamaulan yapon siyang mubuhat og maayo aning tawhana. Kanang tao ro nang hingili ni Modes imong balay nga di nakakabalik og puyo. Kamao pa kang muhatag niya maayo?
Ako di ko kasiguro, pero madara ba gigid unta na kung naa tay Ginoo mo na atong pasodlon si Santo Niño. Karon sang adlaw gi saulog sad ang pista sa usa ka martir. Sikat kaini siya nga pagkamartir, nagdebosyon ani mga dagkong mga santos po nato, sila Saint Ambrose, mga sila San Agustin o uban pang mga santos sa karaang panahon. Martir ni siya sa mga towards the end of second century. Kinsa man eh, sabi ni saya, si Santa Ines, sa in English, Saint Agnes. Unsa may iyang, unsa man siya nga pagkamartir, tiguwang o bata? Kailan mo niya, Saint Agnes? Wala, gigil mo'y basa-basa ka ng internet. Internet ba? Naana dihay daghang mga santos. I-click sana ninyo. Isus, unsa man inyong gibasa na inyong internet. Sige, daan ang cellphone. Naana, sa una mo, palit pa may anak ka ng mga ako. Palit pa ko ng libro sa Lives of the Saints. Na ako dito. Kaya ako nang basa-basahon. At least kada adlaw makabasa tag-usa ka kinabuhi, santos. Liawat na lang ba? Matakdan tagamay. Karon nindot na kayo kay i-click lang nimo ang kana ganing Google. Uy, si Google, may kayo. Tagaan dyan ka niyang mga santos, pero purtis ang daghanang yawa-yawa na sa Google noon. Pero nasa si santos dia. Si Santa Ines, mga 12 anyos gimartir. Di pagod kadaog ang iyang kamot sa gidakon sa kadina nga gihigot siyang kamot. Kay gamay kay siyang kamot. Kanang 12 anyos good. Nga, kadinahan imong kamot og tiil, kay guruyon ka, galisod pa siyang daog sa kadina. Matod pa sa istorya, pwede ragyod ko no, ang mga bata anang idara, ang mga batanon anang idara, hadlokon lang ni mog dagom, dagom, slokon kanin dagom, rumuhilak na na, kay mahadlok nagdagom. Pero si Santa Ines, ispada sa kanini ang berdugo, ang iyang giatubang. Wa gyud siya mahadlok ang berdugo na gyud mo'y nahadlok kunong mutigbas niya kay maluoy. Sus, bata man taon niyo eh. Ana, siya pa inimbitar. Ay sus, ihapos na imong kwan. Ay kay dugay na kung paabot ana ihapos na imong espada. Ikaw mo, kadinahan imong kamot. Niya, managana ba kay silingan imo ang berdugo? Iyay, ako pag nisilingan, sige kung pangutang ani eh. Kuman man sa hari nga patyon di ka, mahingo ka, sige na dong, kanaput lang na akong liog. Mana ka? Mahingo tingali ka, tam-tami ko ka dito, ikaw sa mga, wag ka mahibaw nga ako, si kong tabang, imong uluuluhan. Pero si Santa Ines, gipugos niya ang berdogo, putla ang akong liog, kay gusto kong muhalad ngadtos Ginoo sa akong kinabuhi. Ninduta, no? Ugmaunay, gitawag og pagpapahawa sa mga yawa. Kay ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang mga tinunan, makapapahawa mog yawa. Ano yun? Yawa. Lingi ako nun na imong tupad. Yung nanaapa kay yawa diha. Ina. Daghan kay nato, ina ay yawa. Kung sa may timailhan nga na ay yawa, ang number one yung timailhan, kana yung kahadlok. Basta mahadlok na gani ka, naadyog ka yawa. Nga ikaduha, nga timailhan nga naayawa, kanang kasuko. Masuko na gani ka, naadyog ka yawa. Ito lang yung mensyonon ang pipila ba? Ikatulo, nga naitimailhan nga yawa ni mo, kanang pagpamakak, kay ang yawa, bakakon, yun na. Musod, yun na ni mo, mamakak, yun ka. No. Ang imong buhok puti na, imo nang mamakaka, imo nang kulurag ito. Mamakaka ba? Or imo nang ipablan? Harun kunuhay, nindot ka tanawon, pero bakak na gunagod. Ang imong kilay nipis na, imo nang badlisan, kay mamakaka, kay ang yawa mo'y gasulti ni mo ana. Ang yawa. Ipasundayag nga kunuhay nindot kag kilay, pero dili gud katagog kag kilay gud. Ana. Imong naong lagom kayo ingnon kasi yawa pamakak inang puti imong naong ay imo sa napaputi o namgamit ka ng mga kimikal para mo puti kisa may gasultin mo anang pamakak
Unya ra bag sultihan ka mo, wali ang pari, masuko sa ga, ana ayaw po yawa diya nimo. Unya karon kay idiglag gawas nimo siga namang adlaw, masunog mo na imong panit basta naa kay gibutang kemikal, hadlok na sa gang masunog, aperti yung yawa, na nimong pamakak, na nimong kasuko, na asa nimong kahadlok. Oh, na siya, yawa mo ana. Papahawaan ng yawa. Unsa may gamiton? Gugma. Gugma sa Ginoo. Matud pang Santa Ines, ang akong kinabuhi iyagyod sa Ginoo. Ang akong mga ang akong lawas kinahanglang ihalad sa Ginoo. Si David, ang iya sang gihigugma ang Ginoo ug naapil niya gihigugma ang mga pinili sa Ginoo. Bisan pag ang pinili sa Ginoo mura naghudas, kay di ang sigipili sa Ginoo diri sa 12 Judas mabudhion. Oh, si Saul na muram to siyag Judas, pero gihigugma gyapon ni David. Ang tao nga mahigugma kanunay na ay Ginoo, ug ang tao nga mahigugma kanunay way kahadlok, way kasuko, way pagpamakak. Kamo mga asawa, inyong bana bakakon na anayawa. Ngayon saan pagpapahawa? Sigihig higugma. Tanawa si Saul, gisigiyag higugma ni David. Nawagtang ang yawa di ang Saul. Nihila ko yun. Niingon, David, mahimo jud kang hari. Ana, mahimo jud kang hari. Ayaw intawag hutdag patay ang akong kaliwat. Ayaw intawag papasa ang angalan sa akong kaliwatan. Niampo na siya. No, mura na hinog Ginoo si David para ni Saul. Diba sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kaloy i ako, o Dios, kaloy i ako. Pero si Saul, dito ni Ampo, tanawa karon hastang ato mga santo, sila Saint Ambrose, magsiging ingon ni Santa Ines, Santa Ines, Saint Agnes, tabangi ko, kaloy i ko, na maligon ko sa akong pagtuo sama nimo. Tanawa kita karon nagsigitag ingon ni Santo Niño, kanamo, maluoy kaunta na kanimo nangilaba. Gipatay biya sa ni si Santo Niño na gilansang sa cross. Kanawa karon, di ba kusog itang musangpit ni San Vicente Ferrer. San Vicente, ang sa itong, gusto ka na? Iampo. Ang sa itong, wording anak? Pasa ko kay Bawe. O niya lang tayo nagpista. Magpista bitaw ta karon April 9, naam tayo nobina na. Memorize on tayo. Kanang muhangi o taniya ba? Pero porte biya sang daghan nagkasakit ani niya nag, sa pagpapahawa o mga yawa. So mga igsuon, ang gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto ni David, ngadto sa mga apostoles, ngadto sa mga santos o mga martir sama ni Santa Ines, mausad ng gahuma ang iyang gihatag nato. Gamito nato ni. Ato ning gamiton. O, bitaw nga, kaingon ko, Lord, wa man jud ko'y gahom kay makasasala kay ko, pero pag-announce na ko gahapon, ng kuangan tag, 123 kaslat. Nagi, ning text dayon nako gabi, Father, ako nalay pakyaw ana. O, di ba? Salamat kayo. Nga, kanira ba siya? Sige na saghatag. Sige naghatag ba? Ay, kuangan dahil 123 pa din. Ako nalay pakyaw, ana. Nga, dili pag yun ipasulti ang yangan. Murag masuko pag yung akong isulti. No? Kanindot, ana, ano? Kaysa uban, masuko o dili isulti. Yan sila, masuko o isulti. Ano bang, talagsaon ng mga, muna ang gidutlan sa gugma, na igaho mo eh. Karoon, ang ako nasang i-announce ninyo, akong kwinta-kwinta kaning atong pagpistang Santo Niño, natay tagaan nag-stipend, nasay pagkaon, nasay mga honorarium sa mga nagtrabaho. Murag maabot-abot sa tingalig mga 700 to 800,000 ang atong gastuhonon. Wa man di tay budget ani. Kinsetan dogon diha ni Santo Niño, halad lang mo. Halad gyud ba kanang pamisa ni Santo Niño, ana nya mo lang toy atong kwinta-kwintahon. Ang atong makuliktas halad ninyo, online man nga halad or dinhi man nga halad, ato itong kwinta-kwintahon, tanaw na itong
maka offset ba sa ato niyang magasto. Pero kutubs mahimo, idayon gid nato ang atong mga gastuhanan kay mao may makapahimong mabulukon sa atong selebrasyon. Sige, manindog na ta.